everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco, Andam ko siyang unungan. Hangtod sa katiguangon ni anang lawas karon ni Eliakim. Nga iya karong kisudlan, Miss Brenna. Unfair ko na mo ka ng buhaton, Judea. Mahimo kang unfair. Ha? Una, ang kagawasan unta sa espiritu ni Eliakim. Ikaduha, ang hingpit unta nga kagawasan sa kalag ni Lolo Draco. Aron makapaway ng kinisadayon. Kay siguro magyud nga kung palabyon nimo kaning hagayona, magpakabuhi na sa siyaglaing daghang katuigan. Una pahipalgan ang laing matuod nga gugma. Kana lagi ko na apa. Judea, please lang. Please lang. Miss Brenna. Kung kinahanglan balik-balikon kas makadaghan ang akong paghangyo nimo, ako ka na himuon. Pwede ba? Dili na lang una ta maghisgot bahay ni anak. Sige. Pwede ka ayaw. Salamat. Salamat, Miss Brenna. Ayaw kalimot. Anaa sa imong mga kamot ang pagtapos unya sa karaang kasaysayan. Kinahanglan katuldukan na kining tanan. Aron mahuman na ang mga misteryoso mga panghitabo karon. Nga pasumpay pa sa mga buhing panghitabo sa kagahapon. aron ba lamang ako dili maglibog? Palihog ko na, friendship. Ako sugin le. Sige na ba? Sherlan, Oo man, laksot pa ako adto magpangutanan ni Te Roseng. Ayaw man kami suod. Kita may close, die. okay. Sige. Paminaw, Sherlan. Ay hala inday, oy hangtod karon day kuyawan pa mangkoy sa ko ang nasaksihan sa libro. Hadlok mangyug ko day, oy Brenda. Usa ka sa naghasol ka nato manang. Mianta sa pamatapos ang sugdang kasaysayan. Ay ako inday, nakasabot ba yaon ta ko ni Ana inday pero ampot oy. Hadlok mangyud pa kaayo ko oy. Misteryoso kayo ang mga libro manang. Mao kanay angin mong hinumduman pag-ayo. Oo day, o lagi pero ang kahadlok day way gahom, walay gahom. Og maog yung kanay ako ang kipate. Uy, unsalan? Ay, binuang po day. Unsalan ko tuod. Mao ka na'y tinuod, Sherlan. Si Eliakim, mao si Draco. Oh, isa. Hala, baling kulba ah. Ako ang aksyon magkabalaka. Aksyon ko kaupaw. Sherlan, Bale. ang gitugan ko ron imo, may usi kapuhing kamatuoran. Wa ko magbinuang, Sherlan. Isa ra. Kung mao ka na. Judea, prinsip. Iyahag kaliwat ka na Miss Brina. Ug labaw sa tanan. Kuyaw ka ng klasiyas mga tao, day. No, dili siya kuya nga klase sa pagkatao, Sherlan. Uy, agsa ako lamang na dungog-dungog. Supremo makuno na sa usa ka kultong sungayan ka ng Draco. Kaning adtong unang panahon, kuan kuno ka na Antikristo man. Kani ato ka tingali sa ilahang panahon. Pero naghugas na siya sa kasalanan nga iyang nahimo kani ato, Sherlan. Og napasaylo na siya sa Diyos. Ha? Mahal ko kaayo siya, Sherlan. Si Draco nga naakaroon sa lawas ni Eliakim. Isa ra, prinsip. Tingali ba yaog kung ahan ka ng dili si Draco may imuhang gimahal. Oy, tingali ba ya og ang kagwapo ni Eliakim? Nasayop ka, Sherlan.
Wa ko mag-apas sa kagwapo sa pisikal niyang bayon. Ang gibati ko, gugmang matuod sa iyang pagkasiya. Isip mao si Draco sa karaang kasaysayan. Bali, day, Judia. Friendship, talagsaon kayo ng maong gugmasa. Ako nibilib yun mo niya ng bahina. Sherlan, ingon ni Ana ang matuod nga gugma. Dili kay basihan lang ang makita sa imong pananaw. Kundili lakip ang dili makita. Ah. Pero gibati sa kasing-kasing. Ha? Salingalan! Sherlan, ang makita sa atong mga mata, kaipog ka na. Kasagaran, kaipog lang yun. Pero ang gibati sa kasing-kasing, mao ka na'y kugma nga dili yun malalis. Oh, hala, bitaw, no? Tinuon yun day, Judia, friendship, day. Ako sa mo itong kabilib ni mo. Balik, Rubiha, Charles. Hoy, paminaw mo tanan! Hoy, pamina mo, hoy! Kayo na isolte na itong tanan sa Sir Virgilio Piniferte. Hoy, paminaw ka mo! Niiningan lawa. Mupadayon na kitang tanan nga tusod sa langom. Sa nahimutangan karon sa ilahanan nga gipangitan atong hidden treasure. Dool na lang kita sa katumanan sa ato mga pangandoy. Dool na lang kayo. Busa mangandam ang tanan. Biyan ta din sa gawas nga bahin ining langob ang problema og lapad sa tungo. May kalabutan sa mito mga kriminal kung kinsa man siya. Binsoy! Uy, stoy! Hayos sila din! Naambot agawon. Kalit man itong kawagtang sa kong pananaw. Una, naunsa naman tong iyang mga pangosog mga bunog. Okay naman to sa akong tanaw. Panidi ang iyang mga kalihukan, Binsoy. Unsa? Basta kay panidi lang ngayon ang iyang kalihukan. Hinay-hinay kung nawadan og pagsalig niya ng tawanan. Sir Virgilio. Mao ka na tinuon. Binako kasalikan. Dili man di ay. Janghag ang jagway. Unya agawon. Ang mga minero nga to aron sa ilaw nga bahin sa langob. Di ko na to balikon sila dito. Nagpaabot sila sa itong pag-penetrate sa maong area. Magdungan lang to sa pagganto. Okay. Mas maayosab nga maabot na ta dito eh. Aron gawas nga kasugdan na ang pagpangita sa mga bahandi. Mudaghan sabta. Kay dosi ko to sila kabuk dito ubos god katong mga minero. Og samtang kita din gawas na tong tulon nila din. Pito naman na sila kabuok. Kay hinay-hinay namang gipamatay sa kriminal nga hangtod karon. Wa pa ginato mailhe. Orso ka. Eksakto ka na pagkasulti, ha, Binsoy. Ay, pastilan. Kinsa gyud ka na siya no agawon? Ha! Ambot lang niya. O kinsa yun ka, ha, siya. Kuan, pangitaon ko lang unas la din agawon. Kay tingali og mahabilin niya siya din Dili na unya siya makauban nato nga to sa nahimutangan sa mga bahandi sa ilawom sa langob. Sige. Palihog na pa ito, siya, Binsoy. Nagandam na sila. Gipanangtan na nila ang kimuntan nilang mga tent. Paingon na tingali ka na sila sa naimutangan sa mga bandi ilawom sa langob. Ilaging sungasungon ang kasuko sa mahal nga anito. Nga mo nakaroon na nag-iya sa mga bandi sa karaang kasaysayan. Dili gid sila magmahay unyan ako. Dili sila magkamahay. Kay wa man ko nila paminawa. Ug wa ko nila tuho Mga matay gid na sila. Kung ilang tinguhaon ang pagpanghilabot sa maong mga bandi. Sila din ka. Unsa man kay tinuoray niyang plano? Unsa man ka? Miss Brenna, tanawa ra gud o. Kini, Nga na bang imo man
ipakita ka na ko ng ang portion sa maong magasin. Kini ba oh? The Rebirth of a Losing Prophet. Nag-feature man ni sa nabangkarutang negosyo sa mga bineferte. Nabasa ko na kana, Judea. Dugang pa diha. Nga malang puso ni Barog pagbalik ang maong mga negosyo. Pero lain ay tag-iya. Mga foreigners na took over ni ini. Canadian base o Australian base. Nga sa ato pa di ay? Wala gid ay labot ang mga bineferte na ining pagpabarog og balik sa maong business firms nga kani ila sa mga bineferte. Napasagdan. O ang mapasol ni ini. Mao si Daddy Virgilio Benefuerte. Tiya kita nakaluto naman. Baling dali amo. Oy. Basta trabaho gani nga tambayayungan. Ay dali ramang gayud kaayo ka ng mahuman ba? Oh, bitaw. Tinuod ka na, Tia Roseng. Isa ra. Salan, oy. Salan sila. Ikaw, siguro kaya nga mupauli si Miss Brenda karon og anis balay manyapan. Man. Ay siguro ako ni Ana o Sherlan. Kay nagasabot sila si Inday Judea. Nga anhi sa balay manihapon. Aw lagi ba ya? Uy, kay sila dagway og dili magpauli parayaon ubay-ubay ra ba ni atong gilungag tiya? Tawgi ang bahay. O sulti na lang si Minarosaura. Nga din na lang ta ato manihapon. Kay may overtime tag mga office works. Palihog lang. Okay, Miss Brenna. Palihog lang ha, Judea. Hala, oy! Hala, pagka di malasa namang gayo din taon Sherlan. Mana? Uy, masalan tiya. Kamo nagstorya man sa telepono si Miss Friendship nako. Masalan tiya ay. Ay gisogo man kuno siyang Inday Brena o Sherlan. Nga ra kuno sila mga sa gawas. Kay naay sila'y overtime mang trabaho sa opisina. Salan. Uy, baya. Kita na human na ra pagpanglungag. Uy, ikaw, wala ba magsulti nga nakaluto naman ta? Ay gisultihan ko man. Ay ingo man lamang ang mga lamang kuno ta. Uy, bali pa. Makahurot ba ta? Sagdi lang ko, Sherlan, kay naamang ko taga ang silingan. Kinsa ko di mga silingana, Tia Roseng. Ikaw ba chismuso sa kay ka? Ay, kuan, tutihan na lang tika, ang driver sa bandas at banggod. Atos tuburan. Ako ang amigo ba? Espesyal kay nako ng amigo, Sherlan. Doon na nag-tweet na ako sa akong Twitter account. Nangumusta ni. Og na-surprise ko. Kay gikan ang maong mensahe sa Twitter account nila nito nga akong bana. Nabuhay ka na akong paglaom, Judea. Nga wag na tingal dito sa bukid sa Latrangka, sila nito. Kung mao na. Nasayop si Dracos iyang pagtungas sa maong bukid, Miss Brenna. Nasayop na siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.